Nagdagan mi ni Basilio kay nagluto-luto sila guys. Ara. Atay sinugbang bang sa timpla pa sa mi. Si banana guys. Ara ato ang bangus. Baon nga bangus. Dayon magsalad sila og utan nga palaya. My sister is hugasay sa plato. Nag-prepare na sila guys na atay mga lamas di ari. Mo ni tapioca man na humana ni. Oh, ni kagamay sa iyang tapioca. Tapioca. Lami kaayong tapioca kay piso kaayo. Tapioca. Tapioca. Uy, si paliking man ni si paliking. Si bungi man dyan si bungi si paliking, si paliking. Ay, kopimet. Aw. Dayon, kani unsan ni? Ay, init man. Nara ang ubang niluto, guys. Lagi gutom naman ng mga ero. Oh, naghangad na atay spaghetti. Humba. Wow, humba. Oh. Yaks. Agay, dako ang bagi, oy. Humba. Ang atong bihon. Nakapiret ko diya kay high sounds. Na guys, ayon. Fried chicken. Si Angkol. Oh, ni ara oh, nagtimpla si Basilio og fruit salad. Ang palaya salad. Fruit salad. Fruit salad. Ang palaya salad. Nalamian na Francis. Makaigit. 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 Naapatay. Chicken Joy. Oh. Retohonon pa, ha? Para lang suka ko magawas. Nainom ka, Angkol, no? Nainom ka, no? Nainom ka? Ha, nainom lagi. Daan pa ko. May buwam na ko na siya. Mga palaho ko, magkailan, mga taong nakainom. Oh. Isa ka shot. Bot-bot, isa ka shot. Isa ka shot, rataw. Nay, butang na ko na. Isa ka shot daw niya. Pulang kayo na. Tibat-tibat, tagali niya. Isa ka shot. Busy ang kalsada, guys. Oh. Mamili po. Mamili na. Ay, mura na po. Asa mo sanina, ane? Dangerous. Oh, dangerous. Tanawa siya, oh. Nasya sa tunga, oh. Nalagi na yung mga umbertik. Oh, na guys. Natay tapioca, guys. Nabusog ko, guys. Nagsima-sima ko. Tapioca. Nabusog ko kay nagsima-sima ko, guys. Oh, busog kay ko, guys. Tingala ko ba, ngit-ngit man. Wa man din nagsigang suga dira, oh. Nagbuha po ng suga apransoy. Tagpila mo nakawap. Ha? Pero ba, di ba na magkuhan? Hindi na kung ginapan. Adi na nila pasigaon niya. Kaon ini ko, pero ini gabuto. Matulog mo palungon. Mana na gini bay? Mana na yung boarding house ba? May na lang. Ginawa na gamay. Wala lang kamay. Meron yung utog. Para mapuyan na. Okay, ito ko ginadlaw na sa pre. Oh, dito. Pila ka? Madam, ani is na. Lagi no. Ara guys. Ha? Ha? Kani?
Barato raman eh, kuhan ra. 6,000 kapin. 6,000? 6. Pwede man utang. O na, ganina guys, kay buringan kay ko sa mong balay guys. Wala ko kasabot sa kong gibati kay sayo man kay kunahuman og kuan gud guys kaning limpyo sa balay, sayo kay kunahuman og kanang kitaw-kitaw sa balay. Mo to last ako giligo si George pagkaman nato humana na dayon ko din. Wala ko kasabot sa kong gibati guys, kay mingawan kay ko kaganina nga perting inita nga magpasalida naman ko, palongo naman ako, nag-TikTok naman ko ana kay grabe yung kamingod ko sa moang lugar. Di mo to nga. Mga pila ka oras nanawag man silang mana nga kuan lagi daw nagluto-luto sila dire kay birthday kung pag umangkon mo to nga ganina ra ta ko man ari nya kay minghangayo man akong bana guys ingon man siya na magdungan ra daw mig anhi dari siya nga dungan lang tag ana di palangga ayon na lang paguna mo to nga gipaabot na ko siya di nakauli pa siya sayo alas 4 nakauli na siya sa balay mo to nagdungan na lang mig anhi dari. So storytelling sila while nagluto pa. Dami kayo, dagan kiglaman. Na. Mulingkod sa ata guys kay ganina ra man po kong tinindog. O sa akong likod wifi. Ay, nabay ay agas karon guys pero sa mi manalod kay dagan pa man mi og tubig, dagan mi kung pundo tubig dito nya. Wala pong kayo bulingon kay nakalaba naman ko kagahapon ko nang laba. O kagahapon kagasang adlaw ba ko nang laba, o sa adlaw ko nang laba. So wala kay mi bulingon kay ang bulingon gana manam na ko laba para dili mo daghan. Karon relax na, ugma relax si banana ugma walay work. Pagka Sabado guys, maton kami dito sa kuano, mag family banding mi dito na sa dapitan niya kay karong Sabado na man dai mi lakaw guys, magkuha kung katong order sa mga tawo nga pansit guys, dagan kay to kung gikon kay 12 ka box to, 12 ka kuan ba kasi lupin nga dagko ako ang kuanon dito to nga. Dili mi makakuan guys, dili mi makakuyog sa wala na kay tambal ante. Kopi. Ugma na ay Sabado na lang. Buti pa to Sabado. Sabado na lang. Dalati ka kay naman ko dito. Nag-anda man ko dito tambal nga. Katong sa kuan. Tingko direte oh. Ayan ta kay maninda ko dito. Amo, naninda ka? Kung gaga to kopi. Amo kaninda. Ay dito sa tindahan nimo. Ah. Ama, you what is na ah? Si Auntie Bibi. Oh, dalante ka ganina na ngwa ko katong lawas sa kuan Kalamunggay. Dagan-dagan to kung gikuha kay para kuan. Para na ako i-andal sa inyo ni Motherland. Oh, nindot gani di magsakit atong diri oh. Dili oy, dili magsakit. Basta magsige lang jud kag inom ato na ulian si Auntie sa katong gidala nga herbal. Una magpampers na kataan no. Ay, bata pa no. Di kay magsige mo inom sa tong herbal, magsige mo siya pangihi. Ako di ay. Ano edad ni Morte? 70. Ako di ay kay mo inom mo katong bulak nga blue, katong gluternet ba? Oh. Lami kay kung tulog mo tindog na lang jud ko mangi kay kung dili po ka mangi, magsakit po di mo banto. Nawala na yung debate no. Kanang na dari. Oh, i-maintain lang dito. Nya kay ko naman to kanang sabaw. Kasi internet niya. Kami dito. Oh, kada si Uncle pa imna dyan na kay mo inom ra ba makahubog. Wa mo to kay langkat yung masirik ko na to. Oh, din wala ang sakit sa likod. Oh. Unya di na ko kaya Sige. Ah, Bon na lang ugma or Sabado. Ha? ako lang sa dato. Ato na ako dito. Oh, Anak na kayo. sige din. Dahil lingkuranan si Uncle daw. Okay, ako gipulian si Uncle. Gipulian ako lingkuranan si Uncle. Kala na, lingkuranan dito, Col. Gipulian, trabati ka. Ako siya kanong tungkol kay Natay po tumaya. Natay po tumaya, guys. Oh.
Lami kaayo ang ato ang salad nga. Baliya. Lami, pait lang. Lami. Pait ay. Pero lami pagkatimpla ga. Lami ang paliya nga salad pero pait lang ay. Ate Cresel. Ate Cresel, ali ragon ako istorya nimo. Akong gusto katong sa gato ganing edit gani nga. Katong tik tik. Edit. Naa di ari katong ganing atong color gani. Imo kay naama di ari pero Rainbow. ay wala mo kuan to. Okay, kana bitang kuan ko daan mo vlog din mo. Pagkuan kato din tik tik. Ana ba? Oh, kana ka vlog. Kato kay kuan man timo a few minutes later magkuan mo katong rainbow lang siya. Konti, tangata. Tumurag na disconnect. Oh, kato ba? Vlog ko ato. Ah, ikuan niya ha. Kuha na Tamis mo kayo na, day. Gusto ka magka-diabetic, day? Ako ang pagkumangkot kasi, gusto kayo mo lanlanog ka ng condense, mahalo og diabetic. Pura o? Lanlanog po an? Ew! Mamay Yung ingon. ako ni pang palaman, no? Saman mo. Tilo ka kay sayang. Butang mo na di anak, day. Iyang kilabon. Mas ko. Patay. Ano na mas ko ba? Ano, mas ko, day na. Mas ko. Dito trabaho ka na sila kukuhan din. Taga-Christmas na na sila. Medyo kami ba? Oh, muna siya daan ako nang kiss-kiss yung uyang. Ang iya pa uyang ng anak. Siya kalingkod ra yung uyang babae pa niya kiss. Lumang putin na ba? Lalo na yun. No? But si Tichi kay kachiwong chi pero babae pa eh. Ay, ito rin. Lalaki ka. Ya? Oh ba? Ikaw ka ba lumutan og laki nga kuan ko? Pilipino. Ito na nagbabayad ko. Pilipino. Namas ko manang. Why? Saba? Ay namas ko guys. Ayaw ba saba ba? Saba kayo si kuan. Na, diri na nasunod. Oh, dire mo. Kadagang kwarta ni dire. Bye. Dire mo, kadagang kwarta. We wish you Americano. Kambabit, sunod dire. Mga si Janky mo nino. Ah, nara, babi. Andama na na mo ang isa kalibo di babi. Mga si Janky guys. Magamit ko lang kita. Ilang ko, sibilan. Ah, ay sa naman ko. Lamig ko ayo. Wala tagiya di ang nasa. Ayo kay kuan ba yan na ka na.
sila. Tumugin ang bata. Dire na po sila. Dire. Ah. Okay, linya, linya. Okay, linya, linya. Guys, masko sila guys. Nice kayo sila mo tugtog guys. Ay, Merry Christmas! Yeah. Lamat, lamat! Oh, dito na po sila sa Pikas. Araw kayo. Isa, gana na ako. Amigo, matong ati sweet. Mo ba? Soban ako tunusan nila. Amigo na to ni Sweet tong isa. Nasyonal to, Kulumban. Kalumban. Ora to si Tano, naibog ka no. Soban na tong ati sweet. Ang lamig Robinson. Eh, bayon lani. Si Cristel ba? Si Pakyot, ano? Si Cristel. Biga na po sila. Hindi na to adere kay Rak. Lagi no? Okay, kwenta bigat ang basket. Okay na eh. Apa na kape? Tara be? Guys, mga ontag tapioca guys. Lamigin tapioca guys. Oh. Yulat ka. Unsa man ang kita na mailahan na oy. Oo, tas bilahan. Parang kaminan ako, tunga sa eskulaan nyo na ba no? Eh, sa eskulaan nung gamit. Ana di ay? Oo. Hindi na nagpulumpan kayo, dahil mamandaan. Ito mo? Oo, hindi na mga iyo eh. Basta na mga Francis. Ah, 50 pagyata dito. Kwenta pa yata ilang katilidya. Nasa sila yung mga 100 ka pala dito. Kumil ka no? Uy, dito tagaan daw, taman Pasko. Na,
ko yun ka. Ha? Diba susunod ko yun? Wala kaya hatag dito ay. Kaya na 20 to yun. Kaya nakaulit ng bataa oh. Dali naman ang permi. Anak ng Uncle Noel. Ay, online mo na siya. Ah, online na siya. Dito sa call Malay, center di ito ay. isa sundalo. Call center pwede sa Cebu. O ba? Dili naman siya doon. Dili naman na dili. Ama, yun, kaya na siya dire. Transfer kaya na, hindi mo kita. Dahil siya gawas. Gawas mo yung paliton. Hindi na kita mo. Kita niyo mo siya. Nara ko yung paliton. Paliton mo mo. Diri dapita guys, lahi ra gyud kay to sa mga guys. Amo grabe kami nga diri bibo. Bibo kay diri guys. Dali lang madugay ko diri tinambay guys. Murag buringan sad ko kay murag mangita pa ko kanang dili Saba. Ana ba kay nana dabay sa mga ilong kay dito. Oy, okay. Ganong pini mo? Dili sa tiyan eh. Ano po bubuli ito? Yun eh. Sa DP ginagatrabaho. Ibig? Kasi wait dito makita to niya yung classmate. Dali, dito ka make up. Ay, orak ko, wait, make up. Silang lapad na siguro mga ligod. Ito mamuyok. Bago lang ako. Dili mi makauban sa kuan guys sa Saturday sa umangot kay. Adto mi marpusan na magkuha kuan. Ako kog order. Eh, pwede siya explain ka ba, no? Bakit? May baho ba? Galing ka pa, di ko na tao ba, no? Jesus name ay. Ako dila sa paakon. Ako tayo nila. Grabe mo sa kapaakan. Sakit paglibang. Pero sa morning na ito. Okay. Banoban. Muro kita sa mga anak sa morning lagi. Lagi? Eskwela sila kayo. Lagi o siguro. Mga dagko na to ba? Oo, kasi ito sa una. Kaluha man to yung anak no? O yun ito kaluha? Magulang tong bahay duro. Bila katuig po na sila gartipon ni Gagang. Murag. Kasi si katuig ay naka-anak. Dugay na sila ka-anak ko na puro si Auntie Gagang kay kuan ba ya? Yang edad nas mga 40. Ako rin na pride ka na. Luwang na to siya na puro. What? Guys, busog na kay ko guys. Sumbo, makapanihapon ko pa ko ani. Busog naman ko kaayo ay. Nabusog ko sigit sima-sima.
Oh! Oh! Napay dila na ko, sige kapakan ay sige panglibak. Iampo na ko na sa Ginoo ng sige panglibak. Uy, ramunta na sa panglibak. Okay, bakit? Oh, kahapon pa na akong dilaon eh. Ubag naman ganin eh. Ako na po. Pagkaon sa kami mo. Hinay ko sa pa. Eh. Ha? Mga bata, ay mga bata yung mga anak kayo. Isang malnourished? Bago ito, ibulldog ito. Sa daan na niya, murag buang. Partira bang gamayo di ang nagpaadap man siguro di ana oh. Kaya rin ka mo ka na ito. Sara? Kan man siya anak. Yung anak ba, di ka kabalo mo tinang yung anak. Si Sasha sa una pa lang niya, kanis lang Sasha. Tama ka ito ha. Palit sa hangin ha. Siguro ito rin na dyan. Wala na may bagyo eh, no? Ano bagyo mo? Pero yung gawa sa Pilipinas iwan. Sakit kaya kung dila guys, sa paakan. Ano ba yung sunod? Ano ba yung sunod bagyo na ga? Mauna ni panahon ikit. May kaumanan. Bosok na kayo ko guys, as in. Pandila. Paakan. Duty ka ngayon ba? Ibol na itong yan nila ba? Sinaw pa kayo ba? Sinaw pa. Mga borders ni Motherland guys, kay sinaw pa kayong mga motor kay bago pa man ang nilang motor. Among motor way ligo-ligo, ang mutim pa lang di man na niya ligo ang motor oy pati nang pagka hugawa. Simple ano? Mga si Ancon, shot na po na dito. O, nagpula na po. Grabe ka, bibo, aning tuburan, ay. Bibo kayo dire. Dagang ng tao. Dito sa NJK, ginoo ko, priya gabo. Ganina pa, so ko sa kong gibati ato.
Mingaw kayo. Yung narawag sila. Wala ko sa kong gibatid. Magpasalida naman ko. Palongo naman ako. Pag-atubang naman ko sa cellphone. Grabe ka, mingaw dito ko. Sabi, uy, di pa ko ganan lag. Nagpunto na ko niya. Gani, nanawag sila. Ay, birthday, sige, mana ko. Ako gitawag ko, palangga, ba't ako kamuran ka? Nanawag si Basilio, birthday daw na siya nga. Birthday pa rin ni Basilio, dili man. Ikaw siya, birthday man daw niya. Siya nga, karon ba di ay ito? Ito mo. Grabe yung birthday niya. Wato, ana siya nga, dungan lang tapalangga. Kasi sa'yo mo kung uli rin ito, ipaabot na lang na ko siya. Ting ipakaon ako da ang mga iro. Kay puan, para wala yung problema, kay balag madugay mig uli. Sayang taas ni Bayon na. Nagkiay-kiay, oy. Insa to? Ito, tagadirin. Ang siguro ito. Mabagong ito puro. Ano kayo na? Siguro sa una, bata na kayo na. Lagi. Pero wala sa mga. Diba? O ba? Narinig bangod? Oh. O ba? Bransing, gawas ang 1, 2, 3 gabi eh. Ambot lang kaon niya. Sa kayo gawas ang niya. Ani kabibo di ari guys, manandili jud boring da ani guys kay grabe ka saba. Ibon ko. Oh. Kawao rin ka ng kabuyo rin ah. Murag sa Tiguma sa una ba no? Sa Tiguma sa una bibo kayo paghawa. Ano yung nani po? Ah, sa Tiguma. Dugay kay mga tulog. Sugdan ng sesyon. Kabudaan. Lagi kul no, lahi ra gyud. Sungod sa kama sa mga palitunon karon ba. Oh, sa una biwag yung Pasko, samot ang New Year. Karon wa na, ngingot na kayo. Rato pa mang redor, sa kutsinta. Tag 50 pa gito sa una. Ay tag 30, di 35 ni 40, 45 ni 50. Ato ni 60, ato na 100. Ano na po eh? Ayan kayo. Bibi. Hindi eh. Yayo mo. No? Ang totoo yan, kung mayroon ka tong piyos, wala nga, heavy. Wala ka, ano na? Dako. Ah, mas dito na to. Oh, ito, dako na tawag ito. Nasa una nga mga TV. Oh, naglubot ka. Lagi. Unsa to Franz, gibaligya sa ilaha? Gibaligya sila tong TV din giayo niya. Balik ko na kutsinta. Ko yun ba? Kaya pa rin. Onya gigamit niya. Ini nang gigamit. Ito na sa kukoban, 150. Balita ko 50. Oh, Kumpra na mo. May sinta. Kaya bigyan mo 150. Ah, labaw pa sa katong nga ang kuwan. ah, okay na to eh. Katong na mga TV na to sa una no. It's alright. Matutong niya may? Ayun naman. Oo. Internet, dito ko to. Pwede tayo pinagpak. Ah, mao gyud. Na. Palitan tog box, pwede na internet. Yay! Gikalimtan mang vitamins.
Tapos kami nanginom. Tawag at tawag. Abo mo ito galing. Lagi no? Sabi ko sila nangino. Naman sila ikuan niya, bijogi-bijogi, katong Bluetooth pa, tro cellphone. Oh. As mama, naalagi sila ikuan diyan na, kanang video 5, kanamay, insert ko yun, kung abtakaram ka mamay siya, lagi, katong ko, insert ko yun, kung dili lang base sa dili, o man, gaandar lang base. Yato man, insert ko yun. Sa Upper Falls Stomach na guys, isog ka iko sa tanan guys. Huwag kang igoto, May? Sabay. Mas si banana guys, nangot ko sa iyang ulo guys. Dali, sana ko. Iyan na. Hindi na tagi. Bait tayo eh. Makan. Kahit sa Pilipinas. Ha? Kahit sa Pilipinas. Ano ba? Yummy. Ice cream yummy. Ice cream good. Yummy. Oo, yummy. Manakit tala atong liog diri ganaan agas kay aha ang motor dito magsunod atong ulo. Pagbuhan mo taga-bukid mong guta. Nabaguan ka taga Bukid. Ay suksok, lay toothpick. Ay kalamin sa hangin, bugnaw kaayo. Ang jacket mo na di ano? Yan na oy. It's alright. Ako to'y balikan nila pa dagi sa kapabrik. Balit mama ang lotion usa. Ang pabrik na lang. Kay maabot akong kuan. It's alright. Ang ako ang parso ka, ang akong parso kay natanggong sa ship. Oh, okay man. Parang puro man eh. Dalabas ang hila lang. Lagi natanggong. Nya di ba to maabot kay napa may kuan? Siguro to. Napa may bagyo. Ano kayo magawa sa bagyo? Anapon ah. Ang kita balita ka. Ang balita. Ibalin na po tong TV sa kwarto kay ang TV. Hoy, naku nakitaan kanina huro sa lidad. Lupa kayo Thailand gipalong nako. Hindi na ito. Ah, makamimuras na ko ato. Makita ra to nako kay kung gipalong nako may primero pa gani hadlok is tanan. Thailand. Kanina guys, kita ko huro guys sa lidad sa muha. Agoy pati pagadlong ka guys, gipalong nako kay ako ra isa. Pero nato kung bana isugi ko mulantaw. Ako ra man sa gipalong nako guys, bisag kanang bisag hayag pa guys, gipalong nako. Kay ginaw ko din di ko kagwanta maglantaw ako ra isa oy bisan pa og napanay adlaw din ha pero na akong bana tan-aw jud ko ana pag umuana ko sa TV wala kung bana isog lagi kay kamo lang taguro ron ning kung ana man ka kay wala asa ko lang ta Dan Jeffrey mana? Bayaw ni Jeffrey. Ah, bayaw ni Jeffrey. Ano ang sa may gisakyan nila plat na plat mo na. Ano may putos ng baba niya? Wow. Asa na ang bayaw, kailan niya diya. Dapat. Bayo kay ana na pagparking nilang lapad kay kung ana dago kay kuha. Ano eh? Ah, Ito yan, yaw ko ang cake. lagi. Mia, meron ka si Miming gabi? Ang among miyaw nga bungi, ang miyaw nga bungi, miyaw bungi. Nara guys, ang bungi nga miyaw guys, oh. Namaag, oh. Ang tiil guys, ang awang tiil guys, oh.
Musukol guys, musukol. Anawang tiil guys, anawang guys, mamaak guys. Musukol. Musukol ni guys, maldita ganing bata guys, maldita ganing. Maldita ganing bata guys. Maldita. Oh, langga man ni. Laki ay. Langga man ni. Ay. Langga. Ay. Langga. Ay. Langga yo ay ng bataan ni ay. Langga. Wait na pagkabutok. Hello. Hello guys. Tama kay kaon. Nato kay. Natong iro nga manguhit guys. Wala pa ni kaon yung bataan ni. Manguhit ra ba ni bataan ni guys? Ara guys oh, katong manguhit nga dogi oh. Manguhit. Wala pa ka kaon? Ha? Wala pa'y kaon. Uy kaayo. So si Banana nagbalik sa Sinugba. At doon atong Sinugba guys. Diri ra taman ni mahapon ang call. Diri ra taman ni hapon. Ara guys, ang Sinugba guys. Oh. Wala man di man makuha ng suga diri. Suga nagibutangan og kanang kuan. Ara guys. Lamit na kaayo. Atong isunod ang fried chicken. Kalusyus. Naluto din na may. Di ka na mahilaw may. Meow! Meow! Ang mga meow-meow na to, na. Meow, ni ara. Ang meow. Kuyawan si Kukuan sa truck. Anong anak meow? Giaway ka lang. Giaway. Ay, giaway. Ang pinakain niya, kung ito sa iyo niya. Giaway, ikaw. Hapit ko natumbaan sa katungkuan. Kulit sa labunan kay giaway siya anak ran. Mangaway din ha? Nga, mga dalawa oh. Kanila. Giaway siya, gibugno siya ko. Uy, ay, sulod dito ka. Giaway. Dab. Giaway si Meow kaloy kaayo. So guys, diri ra tataman guys kay taas na tong na-vlog pero okay kay madali ra diri ma-upload guys sa kumugulo kay kusog ilang signal diri. So guys, salamat guys yung pag-subscribe sa kuang YouTube channel guys, yung pag-follow, like and share sa kuang Facebook page, sa account, sa TikTok og Reels. Og thank you so much guys yung paglantaw sa kong vlog. Amping tagtanan, I love you all. God bless. Bye.